ang paghinulsol sa usa ka makasasala gideklarar ni Kristo nga makalipay gyud sa Ginoo. Ana, kamo malipay mo kung ang usa ka makasasala maghinulsol? Pananglitan ang imong bana o imong asawa nangabit niya mangayog pasaylo nimo, malipay ka? Niya inigsunod buwan ngabit na sad niya mangayo na sad pasaylo nimo, malipay gyapon ka? Nya sunod tuig na sad ngabit na sad nya hilak na sad ngayo na sad pasaylo, lipay ka? Sige, ari na lang ta sa mga leaders nato kaning nag-control sa flood control budget. Ana, unang bagyo 2023 ilubog ta sa 2022 bato lubog tang Karina. Ana, wa mangayog pasaylo ang gipasanginlan ang Duterte administrasyon. Hangtod karon ang gipasanginlan Duterte administrasyon lang yapon. Unsa man ni makalipay ni nato? Wa man gid nila naghinulsol. Ang ila hinuong gi-imbestigahan sa ICI kanang sa tunay nga ng ICI kanang Independent Commission on Infrastructure tuwa hinuon gasigig imbestigal sa flood control dito sa Davao nga naa kunoy gamayng depekto. Ang nangalusno hinoong flood control din his Bisaya, sa Luzon, sa Northern Luzon, wa gyud imbestigaha tuwa gasigig tan-aw atong gamay kay depekto nga flood control sa Davao. Unya naa sa kongreso ako nakita ang social media ni propose pod nga ang imbestigahan kuno ang Dolomite Beach sa Manila Bay. Kay ila ko nung check upon kung mapuslanon bagid na, gikinahanglan bagid na, o ba na mag-usik-usik sa pundo. Nya, ang ubansad, gaandam na para i-refile ang impeachment case sa Vice Presidente tungod adtong 125 million pesos na confidential fund kuno nga wa tarong nga gasto. Mao ba na gikinahanglan ron sa atong nasod? Kanimanggong paghinulsol mga igsoon, nagpasabot sad ni og pagbag-o sa atong kinabuhi. So kada itong 2022 batong Karina, 2023 di itong katong ikaduhang zona nga 5,500 flood control. Mao dito giingon nya ning fact check dayos Karina. Hangtod karon sunod-sunod na kining pagbasol nagdala pud ni siya og pagbag-o sa kinabuhi. Ug unsa man pagbag-o, ang imong sayop ayaw balika. Karon man gud tan-aw nako sa Pilipinas ang atong mga leaders murabag nagtan-aw og usa ka tawo ba nga dili makalakaw. Kay wa na biya ta ka move on sa Pilipinas. Economically, hagba kita. Hagba as in hagba. Kay nga naman kada tuig, gasigi na lang yung increase ang atong utang, nya sige tang punga-punga aning baha. Kaning baha yun. Nya kining krisis, kining atong pagkaway trabaho, ana, kinina sang drugas, ni baha na sagmaay karon. Naana na nato karon. Murabag, nakuanta ba muratag di kalakaw. Unya ang atong mga leaders kasagaran ang labi na gid sa atong top official sa nasod ang ilang gitan-aw dili ang tiil kay ang mulakaw ang tiil baya. So dili ang tiil ilang gitan-aw. Ang tiil nga duha ka buk na bali na. Di na gyud malihok. Pero ang ilang gisigig check up ang Kilay, Dolomite Beach, ang Kilay or ang
nasukgo nga kumingking, uy nakuan man di ini, nag-ingron man di ini, mo na nang flood control sa Davao, mo ilang check upon, or ang nagaros nga kaning siko, ang siko nga nagaros kay nasiko dito sa Bongbong, mo na 125 million confidential fund, mo isigihan nilang tanaw. Pero ang nabali nga duha ka tiil nga di na ka-move on ang atong nasod tungod aning ni ang flood control nga gikawat, trillions of pesos gikurakot for these 3 years, di nila susihon og tinud-on og tan-aw. Kamo, kung dili kalakaw ang imong mahal sa kinabuhi, di na gyud kalakaw, di na katindog, unsa may imong check upon, ang o ang tiil? Unaha ang tiil, kay mo man to'y mo tindog. Uy, nabali man di ay ni, nadakdak man di ay ni, o ana, katoy imong kuanon, atimanon. Ayaw diya pag-check up nga. Inumdo man ang kuadtong akong kuan mo, tinuod ba sa katuyan giingon nga, ang nabali dire, dako kayo kuan, naghubag na kay na tagak lagi sa basketball, dire sa iyang nga siko. Ang gihilot, ang tuo, isaani man ni pader, basta ang depikto di adiri, kari mo'y hilota. Akaw mo natanawa, di ba nangatawa mo? Mo aksyon na ba takog tuo ato? O na, usahay ba, mahog tagkatawanan ang pag-respond nato sa trahedya nga niigo nato. Kada na lang yun bagyo, ma-super typhoon man or dili super typhoon, magbilin yung dagko kayong depikto. Nga naman, wa man tay gihimong sistema aron di na mausab ang maong trahedya. Karon kaning moigo na sa Central Luzon, pangandam mo diha Central Luzon. Kita dinhi porti na tong pangandam atong bagyong Tino, pero nabahaan gid ta. Hurot gyud ka dinhi ani. Porting announce sa ato mga LGU, hala gyud, sige panic buying pa, nangandam gyud ta. Tinud anay nangandam gyud ta. Why wa mangandam? Pero ngano mang naigo mangyapon ta. Ang kinsa may musagang anang dako kaing tubig nga wa may control ang ato mga flood control na nga us-us raman gipangkaon ra mas baha. Kay wa man sa di ay mga klarong kabilya og pundasyon, pagsud nas tubig nga gikuso-kuso na katong mga dagko kay murag tan-aw nato nga mura kunohay paril, uy nangalusno raman di ay ninunot raman di ay sa yuta. Kay wa man gid ay say siparit nga kabilya nga lig-on gyud nga mo withstand nga bisag mo bigay paning yuta nga gisandigan makabarog siya. In short, wa sunda ang specifications ngano man kay gikurakot. Unya, okay lang na kay naa man gid tay makita ang nalusno. Wa lang gyud tingali ka piog. Plus pag gyud anang ghost, gideclare naman ginapila na ka-billions ang ghost na flood control throughout the Philippines. Labi na gyud diri sa Luzon ug Visayas ba na. Nganong wa man na gyud nato pasulbara. Tungod kay wa ta magbasol sa atong mga sala. Yes, kitang mga Filipinos, ma-Duterte administration, ma-Marcos administration og tanang administrasyon naagid tay mga sala nga nabuhat sa Pilipinas. Apil na sad ming niya sa simbahan na aming mga sala nga nabuhat sa Pilipinas, labi naming mga pari. Ngano man kay kun naka-implementar pa mi sa mensahe sa Dios, wa unta ning mga dagko rong kawatan sa atong nasod. Naa unta nila kasing-kasing ang Dios nun nga kinaiya kana bang mahadlok nga hukban sa Ginoo. Matud pas unang pagbasa, pagbantay mo kay mo atubang gyud mo husay sa Ginoo. Buhi kon patay iya gid tatas Ginoo. Kaning ni ang maong mensahe, wa kay ni mapahimog ati nining last few centuries, few decades sa atong simbahan, kaming mga pari ni kumpiyansa mi. Mao ning produkto namo karon kanang naglingko diha
nga di gyud managanag pangawat, di gyud managanag pamakak baga kay gnaong mamakak mura ra gyud wa. Bunga ni namong mga pari. Ako kanang mga batan-on ron diha, labi nagdinhis ato sa parokya dinhi Cebu, nga mga bakako na sad kayo kanang tag 15 years old, tag 10 years old. Ako sad ng produkto kay 21 years naman ko sa pagkapani sa ato pa sa akong 10 years nga siging wali nahimong daghang bakakon. Ako sa nang angkonon. Kaning ni araw mga naglingkod nato, pila na edad anak nila na ay tag pila nilang edad, na ay tag 50, na ay tag 70. Kadto sang mga pari nga nangamatay na kadto na lang sa atong pasanginlan nganong wa to sila muwalig maayo gyud. Or ang mga ginikanan nga mga Kristiyanos wa nay magsigig rosary, wa nay ginikanan nga magsigig ingon ay mogpamakak, ay mogpamakak, kay ang mga ginikanan mga bakako naman sad. Ana moral control ni resulta og flood control. Ang morality nga nahagba nato nga din ata mo ilaan ang sala, magsigi na tagpangaway sa mga makasasala, din ata maminaw sa pulong sa Ginoo nga tabangi ang makasasala, magsigi na tag-away, magpinatyanay, pulos ra bata makasasala, wa na ta magbasol, wa na ta maghinulsol. Sige, lingiyay mong tupad. Ingna, pasaylo ako sa akong mga sala. Ingna ba? Ingna ba, imong tupad, ingna pasaylo ako sa akong mga sala. Kay kamo dinhing mga tiwasonon, kamong tiwasonon, apil na sad ko, kay 62 naman kung makaabot ko karong November 24, pila na lang kaadlaw, bisi 8 na lang kaadlaw, og makaabot ko, kita mga tiwasonon, kita maoy manubag aning kinaiya aning tag 30 tag 40 years old natong mga nagsunod na generation. Wa nato sila matudloi mao nang mga animal na sa kining kasagaran nila. Di ta magtinudloay sa atong tudlo nga ikaw Duterte, ikay naingnan mi sang Duterte, ikaw Marcos, ikaw Gloria, ikaw Cory, yung sa panadiha, pulos ta dunay share maghinulsol ta. Di sa ko moingon kining gobyerno, kay moingon sa ko ang simbahan kami failure sad mi. Ang kunon ko na kuwang ang among pag-antos kanindot untag maliwat naming Santiago Apostol, maliwat ming San Juan Maria Vianney, maliwat mi nilang San Agustin, nilang Saint John Bosco, nilang San Roque, nilang San Isidro Labrador, nga nag-antos og maayo para pagsangyaw, pagpakita sa maayong buhat ngadto sa uban. No? Tanaw ninyo, may pag-asa pa kaning inyong pare. Kamo, may pag-asa pa ka mo. Naagyod. Kay nga naman, matod pa sa atong tubag sa Salmo. Ang sa tubag na to? Nagatuo ako nga makita ako sa mga butang nga maayo. Nagatuo ako nga makakita ako sa mga butang nga maayo sa Ginoo diha sa yuta sa mga buhi. Ingna imong tupad, buhi pa ka? Buhi pa? Mo na pagaingnon, habang may buhay, may pag-asa. Nindota, no? Nya buhi pa man na imong tupad. Ang pangutana, musugod ba ta karon o muingon na sadtang unya na lang? Magsigi ganitag unya-unya, maabutan na lang kita sa yuta sa mga patay. Din agid ta makakita sa kaayos Ginoo. Muna karon kay buhi pa man ta, lingi ay mong tupad. Lingi ingna kay buhi pa man ta, magsigi tagpalit og slat. Kay maura kinay atong pag-asa. Oy, kamo sang mga naa diha sa gobyerno nga sigig kuha aning among buhis, ingna sad nang inyong kauban kamong naa sa Senado, Kongreso ug sa executive branch, ingna sad ninyo pagsulti kay buhi pa man ta,
magbag-o na ta. Ana, kay buhi pa man ta, unsa man, ipanguli na taning atong kinawat, dili mo mahadlok nga tulisokon inyong tanlag aning nangamatay karon. Paminaw mo sa social media na igatongtong sa iyang atop, nagsinggit og tabang gipalibutan as baha. Di mo maluoy ana mga government officials nga nangawat. Congratulations sa wa mangawat. Kamong nangawat kay inyo naman sa ginang gideclare nga nangawat, mahiya naman kayo matud pa sa atong presidente. Ambot ka og mahiya naman kayo o mahiya naman tayo ang atong dapat sabihin. Unsa man, mahiya naman kayo o mahiya naman tayo? Sige, may na apil tantanan. Siging tang pangawat, di ta maluoy aning mga inosente, mga pobre nagantos ng daan sa ilang Pinoyanan, gibanlas pagyud sa baha nga gibutangan pagyud budget nga billions of pesos para sa flood control. Wide control, pulos flood ang muhari sa atong nasod kada bagyo. Mahiya naman tayo. Pagpakatotoo na mo, ipakita na naghain na ng gitawag nila nga billions. Kung inyo nang gikawat, magbasol ta, magpapriso ta, aron klaro. Di na ta magsigpakaron ingnon, maghuwat na sa tagdaghan na sang kinabuhi, mga balay, mga sakyanan, mga properties, nga mga daot. Unsa man gilabot atong namalit og sakyanan nga karon nga guba ng ilang mga sakyanan gipatong-patong pagitaos baha. Wa para ba to mahuman og bayad kasagaran ato? Mga brand new patong uban, bayronon pa to, maupay pag-utang ato. Nangutkot na sa ruso ang mga insurance companies. Ang ngayon bang hatagan ninyo mga government officials ang atong nasod og ingon ana nga klase sa resulta matag bagyo, inana na lang yon, moingon na lang kita mukut-kutas wala naman tayo magagawa, ganito na talaga. Mao na lang gina atong isulti. Unya ang kanang mga kinawat, wala na tayo magawa. Mayroon pang tayong magawa. Maghinulsol. Ano ba yung hinulsol sa Tagalog? Magsisi. Magsisi. Magbalik loob. Kay Tagalog lagi ko. Magbalik loob sa Panginoon. Sundin natin ang Panginoon. Maayo siya ngadtos mga makasasala, dili siya tigpakaron ingnon sa mas mga Pariseo. Nakahibaw siya unsaon pag-ayo ang mga masakiton. Ang ato rong nasod, Mr. Presidente, Mr. Senador, Mr. Congressman, Mr. Gobernador, mga mayor, mga miss and misters, ang atong nasod, please, tanawa in town, naglubog na, injured, dili na kalakaw, o kada dasmag sa tubig, di na makapadaplin, malumos lang yun kanunay, kada damag sa baha, sigig kalumos, kaya di na kairog, mura siyag baka, nga di na kalakaw na ataliwa sa sapa, nga inigbaha, maigo gidayon siya. Wa pa mo kakita ni ana, buta na lang yun kaayo mo, mga government officials nga mga kawatan. Ang ato sang wa mangawat na ngaluya na kay inyo ra basang atakihon. Kay magtinarong karon ang atong talahorong gobernador ning sulti in town siya. Ato gining patubago ning ni ang 15 gad gunit adtong pundo dinhi nga pila to 26 billion pesos kapin. Hain naman to. Ato gining patubagon. Ang tubag sa didto sa speaker sa Malacañang ingon sa
Pangutan sa atong Duterte administrasyon kay daghan ra ba sa tog flood control diha sa Cebu. Mao ba na tinubagan nga adto ka mubasol sa previous administration nga karon man ning administrasyon na nahitabo ang baha, ang budget karon man ning administrasyon na di na mo'y tubag mura bag moingon ka 15 nagkawat sa akong 1 million dinhi. Nya moingon dayon, moingon sa dayon imong bana. Pangutan atos kuan katong ato bang mid bas una nga 5 years ago atong gipalayas basig mao ni kawat sa imong 1 million sa karon pag ako gibutang dinhi nganong adto man ko mangutana sa 5 years ago na nga empleyado wa naman to dire. Kini yung atong mga mid karon kay maoning ni aron dinhi. Mo'y dikawat sa akong 1 million. Katong 5 years ago, wa man ko'y 1 million nga gibutang dire. Nya mo ito imbestigahan mo. Unsa klasihas utok?